Okay. Live na ta, partner. Hallelujah. Praise the Lord. Dalay go ng Diyos, walay katapusan. Live ta, partner, no? Sa to ang andan nga tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Maayong kahaponon din sa atong naimutangan o maayong kabuntagon sa tibuok Asia. Asa man kamong dapita karon sa Asia, no? Hallelujah. Sa Japan, Singapore, Taiwan, Cambodia, Malaysia. Asa mong dapita karon diha? Sa tanang dapit, na diin anaa kamo sa kahaponon o sa maainon takabuntagon. Hallelujah. Sa tibuok Pilipinas, sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Hallelujah. Hello Sister Cynthia, maayong hapon diha, nimo maayong kabuntagon diha sa nabakakaron sa Davao. Salamat sa Ginoo no kay naka-apil ka naa ka karon sa atong live. Hallelujah. Dalay go nang Dios walay katapusan. Amen. Hallelujah. Nawadaan kita og inon ta o Wi-Fi, so anyway, salamat sa Ginoo kay naa kita sa ato ang live gyapon. Sa ato ang naandan nga tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Maayong gabi'i sa tibuok Europa. Hallelujah. O sa tibuok Middle East, maayong gabi'i sab. Salamat sa Dios nga diin mag-usa na usab kita nining atong pagkaon nga dili madunoton. Hallelujah. Magsao na sadta nining atong pagkaon nga dili madunoton. Sa andam na ba usab kamo? Andam na ba usab ang atong mga Biblia? Magsao na sab tabisan sa makadiyot lamang. Kaya nga to ang Wi-Fi, dili mo trabaho sa to ang iPad, no? So ni ata sa to ang iPhone ra. Salamat sa Ginoo. Kaya na ang remedyo ang Ginoo, no? Di gita mawala, no? Salamatan na to ang Ginoo nga diin. Siya ang nagatawag sa matag-usa ka na to. Aron ining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, makapadayon kita sa pagpapsupot ni ini. Alang sa tanang tao sa tibuok kalibutan na diin makadungog sa atong tingog. Amen. Ang among mga pagbatig, ang among mga pag-ampo sa kanunay nga nakamong tanan sa himsog nga kahimtang, maayong kahimtang himsog nga panglawas o himsog usad ang atong mga espiritu. Praise the Lord. So, sa di po kita mo ato sa unan, ato sa iatag ang panahon sa ato ang partner kung unsay naa sa iyang kasing-kasing. Imo panahon, partner. Hallelujah. Praise God. Kumusta og maayong hapon sa tanan? Adlaw nga Webes, Pitsas 25 sa atong bulan sa Mayo. Ug aniya nasab kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Mm-hmm. Hallelujah. Praise the Lord. Kay din nining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran o salapi. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuunan, mga kaigalaan, sa ngalan sa atong buhi, gamanan nga Diyos nga maong atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos na alagad, Roger Canapi, uban sa akong kapikas Betty Canapi, makigkauban sa kaninyo, sulod sa usaka takna. Apan sa dili pa kita ang padayon sa unahan mga kaigsuunan, mag-ampo na kita. O yarabasa kaya nabas. Amahan na mo nga naa sa langit, nag-ampo kami alang niining imong mga katawan sa so nagkailain-lain nga dapit sa tibuok kalibutan. Diin mag-abot ang among mga tingog o sa pagtuong may usaw duha ka namo mangayo bisan unsang butanga sa imong ngalan, imo kining ihatag ka na. Amen. Yes, Lord. Kung may duha o tulo ka na mo, magkakatigom sa imong ngalan, Ginoo, aniya kauban ka na mo, sumala sa imong mga pulong sa Biblia sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 19 o 20. Amen. Hallelujah. Og niini among gipangayo kanimo amahan, ang dugang kaalam kay balo, panabot may tungod sa imong mga pulong, og alang niya itong wala pa magpakadungog, imuntang ablihan ang espirituhanong dulungan, ug nga makadungog sa mayong balita uban sa tanan
Pinamatid ka natin. Amen. Praise God. Matigyonan akong ibalik ang panahon gato sa kong kapikas, biti ka namin. Praise Amen. God. Sa ngala ni Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sole katapusan. Hallelujah. Ambi palihog tong utanganan. Praise God. Sa to kining ipahimutang kay wala kita'y salamat gyapon sa Ginoo, no? Kay ang tanan kabubuton sa Dios dili kita makabot kung unsang dalana kita pahaing nun tay pahimutang sa atong buhi nga Dios. Haleluya. Busa sa di pa kita sa moadto sa unahan. Haleluya. Pag-asawa na usab kini natong pinasahi nga mga pulong sa Dios nga diin sa atong makinabuhi gikinahanglan tani adlaw-adlaw. Amen. Amen. Busa ato sa hatagan og panahon ang tanan nga diin among mga pag-ampo kaninyong tanan naaman mo karon sa luyo sa screen og ayaw mo kalimot nga kung di mi makakita kaninyo ang Dios may nakakita kaninyo mo kanay pinaka importante sa tanan. Amen. Nga makita kita sa Dios. Hallelujah. Sa unsang atong mga gibuhat bisan adto pata sa ilawom sa yuta makita kita niya. Amen. Amen. Praise God. Di kita makatago kaniya. Basta salamat sa panahon ngayong giyatag ka na to. Mayon ta mag, makanunay kitang magmadasigon. Hallelujah. Sa pag pamati nining iyang mabulawanong mga pulong kay dili kini nato mapalit sa bisan asang merkadoha nga diin. Kanunay kitang musuroy, kanunay kitang mo inunta muduaw apan ang pinakadako nga bahin ining atong kinabuhi dili sa pagkaon nga maong tinapay lamang kundi ang pulong sa Dios nga atong pag-asawaan. Hallelujah. Praise the Lord. Busa sa di pa kita mo ato sa unahan ako na sang dadon sa pag-ampo kining mga pulong atong pag-aambitan. Hallelujah. Amahan, salamat o Dios sa imong grasya ug magkaloy sa mga pulong ay mong giandam kanamong tanan ining oras sa Dios panalangin ni kini itisok kini sa among mga kasing-kasing di sa among alimpatakan o Dios imo kining isilsil nga di kami mahikalimot sa atong sa among matag adlaw nga kinabuhi. Kay ikaw nagaingon sa imong mga pulong ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa imong mga pulong nga nagula sa imong baba. Salamat Amahan padayon na on sa imong gisugdan sa among kinabuhi. O ikaw Ginoo magatapos nini hangtod sa imong pagbalik sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Hesus. Salamat o Dios. Panalangini ang matag panimalay nga namati nining tulmanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan o Dios nga may igdulungog abli ang ilang espirituanong salabutan bisan pa sa tanan o Dios nga naa Ginoo sa pagtukaw sa imong mga pulong Ginoo. Imo silang panalanginan hatagan tagbuon ni mo Ginoo ang nagkalain-lain nilang panginanglan sumala sa gidakon sa imong gugma kanamo dia sa nangingapin ni mong panalangin o bahandi sa langit sa ngalan ni Jesucristo. Hinaamong gipangayo gipasalamatan silyuhan ni mo Dios ang tanang dapit din anaa imong mga kaanakan na mati nini sa imong hamili nga dugo nga malay bisan unsang distraksyon nga makaabot kanamo inunoa amo kining giampo Dios nga ikaw Ginoo may mamuhat ug magpadayag sa imong gamhanang mga buhat sa ngalan ni Jesucristo. Amen ug amen ug amen. Amen. Hallelujah. Amen ug amen. Praise God. Thank you. Tawag sa imong okay, salamat sa Ginoo no. Dalay gud ang Dios walay katapusan. Atong paghisgutan kining atong topic nining adlawa. Hallelujah. Ang pagkinabuhi sumala sa pagtawag sa Dios kaninyo. Apil na ko diha. Hallelujah. So diri atong mabasa sa 1 Korinto kapitulo 7 versikulo 17 nagingon siya diha. Kinanglan ngang usag-usa magkinabuhi sumala sa giyatag sa Dios kaniya og sa iyang kahimtang sa diyang gitawag siya sa Dios. Ato pa kuno ang kinanglan kunong ang matag-usa ka nato magkinabuhi sumala sa giyatag sa Dios kaniya og sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Mao kini matud pa niya ang akong gitudlo sa tanang iglesia. Mao kini giingon ni Apostol Pablo sa tanang iglesia.
So gikinanglan ko no nato nga magkinabuhi sumala sa pagtawag sa Dios ngayang gihatag diri ka nato. So dili kita magkinabuhi nga dili sumala sa pagtawag o sa pag-ingnon ta paghatag ni Jesus diri sa matag usa ka nato. Kun dili atong ikinabuhi kun unsay iyang kabubuton diri ka nato. Now, sa atong pagkinabuhi nagkinanglan kita magkinabuhi kita nga balaan sa mga yatagan kita sa atong inunta sa atong sa kasulatan sa pagtuo sa mga pagtulunan unsay atong inunta mga kinaiya nga dapat madibilap sa atong kinabuhi nga balaan, no? Naatay pito ka habits nga mao'y makadibilap sa atong pagkinabuhi nga balaan. And number one is a life of prayer. Kinabuhing may niampuon, no? Ang kinabuhi nga manggiampuon. Diya sa libro sa Marcos Kapitulo 1, atong tanaan ang sigingon diya sa atong libro, Kapitulo 1 sa Marcos Versikulo 35, tanaan taon sigingon diya. Marcos Kapitulo 1, Versikulo 35. Diri nagingon sa atong mga sa atong basahon. Kadlawon pagani may bangon na si Jesus og migawas sa balay. Miadto siya sa usa ka dapit nga mingaw og nagampo didto. Ato pa, kinaiya kini nga diin kita madibilap ang atong pagkinabuhi nga balaan. Nga Dios nun ingnon ta, no? Godly life, Dios nun nga kinabuhi. Sa kadlawon pa si Jesus mibangon kuno, no? Og migawas siya sa balay. Og miadto siya sa usa ka dapit nga ingnon ta mingaw og nagampo didto. Versikulo 36, apan si Simon og ang iyang mga kauban nangita kaniya. Og diri nangingon siya nakita niya nila siya og gingnan ang tanan nangita kanimo. Ato pa. Gisulti diri nga diin ang tanan nga tao dito sa iyang palibot sa diyang nawala siya sa iyang higdaanan o nawala sa iyang naimutangan nangita kang Jesus o dito nakitaan siya nga nagampo, no? Ang ingnon ta ang pagampo usa kini kabutang usa kini kakinaiya nga diin makadibilap kanato sa at nga magkinabuhi kita nga Dios noon, no? Dili ka nang magampo kita nga mahingon ta nga naay daghan nagapalibot ka nato. Pwede ra sad kung naata sa ato ang balay tigumanan. Okay ra na, no? Apan kung kita ra ikinalan kita og dapit nga diin siya moy atong kauban. Amen. Siya moy atong kauban. Diya sa ato mga pagampo kinahanglan nagampo kita. Nga duna kitay pagtuo, duna kitay pagsalig, no? Di kita magampo nga wala kitay pagsalig kay kundi kita kay kun nagampo kita nga wala kitay pagsalig, kawang lang ang atong pagampo kay wa kitay pagsalig. Pero diri sa Salmo 103 atong tanaw nang sigingon sa atong mga Biblia. Kapitulo 103 sa atong Salmo versikulo 19. Atong tanawon unsay gingon sa atong mga Biblia. Abli kita sa atong Biblia. Dita magtinapulan sa atong Biblia pag-abli ha. Kay niini atong may kaplagan o mapunan pang ato ang kaybalo. Unsaon nato nga madibilap ang ato ang Kristohanon nga kinabuhi ang atong Dios nun nga pagkinabuhi. Versikulo 19 nagaingon siya diha. Gipahiluna sa Ginoo ang iyang trono dito sa langit ug naghari siya sa tanan. Ato pa. Kay siya man ang nagpahiluna sa iyang trono dito sa langit ug siya man ang naghari sa tanan. Sa ato pa. Siya gayud ang atong parion ug atong saligan, no? Siya ang atong saligan, natay pagtuo nga siya mao'y nagpahiluna, no? Sa iyang pagka-Dios dito sa langit, dili natutuan nga naay tawo nagpahiluna kaniya kundi siya mismo sa iyang kaugalingon nga nagpahiluna kaniya dito sa langit, no?
og diya niini sa atong pagsangpit kaniya, sa atong mga pag-ampo ngan kaniya, pinaagi sa atong pagtuo, no? Diya sa atong mga pag-ampo, iya kitang hatagan. Nga naman, diri sa Salmo 139, nanaw na to, ang sagingon. Ato kita sa Salmo 139. Aleluya. Itong ablihon ato mga Biblia. 39, versikulo 4, matod pa niya. Bisan pa sa dili pa ako musulti sa Ginoo, nasayod ka ng daan sa akong isulti. Okay. Sa di pa kita musulti ka niya, nasayod na siyang daan sa atong igsusulti. So, walay dili niya na sayran sa atong igsusulti. Ato pananggiplanuhan, ay bao na siya ni Ana. Amen. Ato pananggiplanuhan, ay balo na siya, unsay atong mga plano. Unsay ato ang yunahunaan, ay bao na siya sa atong hunahuna. Amen. So, diri ato makita, sa atong pag-ampo, inubanan sa atong pagtuo, inubanan sa ato ang pagsalig ngadto kaniya, no? Diri atong makita, di kita makaampo niya kawas kung natay pagsalig, imin ba? Di kita makasangpit kaniya kung watay pagsalig. Uba ni Ana ang atong pag-meditate sa iyang mga pulong, no? Sa kapitulo 63 sa Salmo, ato na sa kapitulo 33, versikulo 6, ngadto sa 7, tan-aw na to yung unsay gingon sa atong mga Biblia. Aleluya. Matod pa niya sa 63, 5, matod pa niya. Magkumbirang akong kalag o matagbaw sa hingpit. My soul will face and be satisfied and I will sing glad songs of praise to you, matod pa niya. Mag-awit akong malipayon sa pagdaig kanimo. As I lie down in bed, I remember you. All night long, I think of you. No? Kaysa tanang panahon, gitabangan mo man ako sa landong sa imong inighigda nako, naghandom ako kanimo, og sa tibuok gabi ikaw akong gyunahuna. Versikulo 7, because you have always been my help, in the shadow of your wings, I will sing for joy. Kuno diya sa tanang panahon nga gitabangan mo man ako sa landong sa imong mga pako, mag-awit ako nga malipayon. Amen. Praise the Lord. No? Sa ato pa, kung natay pagsalig kaniya, natay trust, natay faith, sa ato pa, ang ato gayong kalag, no? Ang atong inunta, ang atong tanan, ang atong kalag nagasalig gayod kaniya. Kuptan gita niya, no? Diya sa iyang mga pako, iyatang palandungan aron mag-awit kita nga malipayon kaniya. Ngano man nga makaawit man kitang malipayon ngadto kaniya tungod kay ang atong kalag nagasalig kaniya. Gikuptan kita niya busa dili gayud kita maunsa. Amen. Mo nay gingon niya sa bersikulo 8, ang akong kalag nagsalig kanimo, gikuptan mo ako busa dili gayud ako maunsa. So, bisan magkinaon sa pakong atong gimeditate adlaw gabi ang iyang mga pulong, atong gitunan adlaw gabi ang iyang mga pulong, di kay kita mahimulag kaniya. Iya gitang kuptan, busa di kita mga unsa. Amen. Number 3, kinanglan na atay pagsunod kaniya. Natay pagsunod sa Dios. Kung ato siyang gisimba o ato siyang giampuan o atong gialagaran, ana asa tay pagsunod kaniya. Amen. Ang pagsunod kaniya, dili kita makaampo kung watay pagsunod kaniya, watay pagsugot kaniya. Amen. Subosa, naatay pagsugot kaniya tungod kay nagaampo kita kaniya. Siya atong giampuan, siya atong gialagaran, siya atong gipangandoy adlaw o gabi. Busa matod pa dire sa libro ni sa Deuteronomio kapitulo 27 bersikulo 10, busa pamatiag tumana ang iyang mga sugo nga gihatag ko karon kaninyo. Sa to pagisugyot kita diri nga atong paminawon og tumanon nato ang iyang mga sugo nga gihatag niya kanato karon.
nga bisan pa karong adlaw kaniyang kasuguan kani adto karon ug ang ugma walay pagkabalhin. Amen. Kun ang kasuguan niya sa napulo kasugo nga atong gibasa kanu ang atong nahibaw-an ang 10 commandments karon giusa sa Ginoo ang duha ka commandment niya. Unsa man ang atong igugmaon ang Dios labaw sa tanan sa tibok natong kasing-kasing sa tibok natong kalaguna-huna ug kusog og sa paghigugma sa atong isig katao. Ang gugma diha mo ay gihisgutan, no? Busa kung doon na tayo gugma sa Dios, kinahanglan ato gayud siyang tumanon. Amen? Ang pagtuman iya sa Dios tungod ni ana, kung naana kita kaniya, makatuman kita sa bisan unsa nga iyang gusto ipabuhat ka na to, sumala sa iyang pagbuot, dili sa atong pagbuot. Ikalima, magdepende kita sa balaang espiritu nga diin magsubmit kita sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Amen. Sa niini atong hunahunaon nga ang Dios nga nagtawag kanato aron kita magkinabuhi nga balaan ug matarong siya guide ang atong sundon sa atong pagkinabuhi. Amen. Ato na makita sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 18. Salamat sa Dios nga diin kitang tanan nga diin naghatag og panahon kaniya aron sa atong pagkinabuhi, siya ang matuman, siya gayud ang ato ang sundon sa tananyang pahimangno. Tungod kay ang pagpahimangno kanato, mausab ang pagtuman sa iyang kasuguan. Amen? O sa niini mga kaigsunan, mahimong niya sa inyong nahimutangan, anang inyong pagsugot sa Dios, anang inyong pagpangita sa Dios ug sa iyang gingharian, anausab kanato ang pagsugot tungod kay ngano. O wala kita'y pagsugot kaniya, dili kita makinabuhi nga balaan. Di kita makakinabuhi nga ingnon ta Diyos nun tungod kaya kita'y pagsugot kaniya. O sa nini, mag-ampo kita. Hallelujah. Di kita mo sira nining atong ingnon ta mensahe nga di kita managampo. Amen. Mag-ampo kitang tanan. Dalaygon ang Diyos sa ulay katapusan. Maghatag katumanan sa atong mga pangandoy o tingwa sa atong kasing-kasing. Ay kung kinsang nangita kaniya, makahatag gayud siya kanato sa atong tingoha o pangandoy sa atong kinabuhi. Amen? Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa ulay katapusan. So mag-ampo kita. Amahan nga na ka sa langit. Salamat o Diyos sa panahon ngayon mong gihatag ka na mo. Salamat Ginoong Hesukristo sa imong pag-ugmad, sa imong mga katawhan o Diyos nga namati nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Panalangin ni ang tanan o Diyos, makabaton, kaligon, kadasig, kaisog, sa pag-atubang, ingon nga tinawag ni mo o Diyos sa ngalan ni Hesukristo na sarit nun. Salamat o Diyos, padayon mo silang panalanginan sa tanan nila mga tinguha o pangandoy sa ilang kasing-kasing. Ubani sila sa tibuok nilang kinabuhi, ingon nga ikaw nagaingon sa imong mga pulong. Ikaw mo ang Diyos nga mag-uban ka na mo, karun ng hangtod sa kangturan, sa ngalan ni Hesukristo, kiniamong gipangayog. Ipasalamatan, tanang dungog, himaya, kadaugan, pasalamat. Kanimo lamang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen, og amen, og amen. Hangtod sa sunod mga kaigsunan, ayaw mong kalimot sa pag-share nining atong video, live video ug ang tanan nga mag-share makapamunga gayod pinaagi sa gawom sa Dios nga naa ka ninyo. Ang tanang dungog, himaya kadaugan, pasalamat atong ihatag sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Hesukristo. Hallelujah. Praise God. Dalaygon ang Dios sa ulay katapusan ug hangtod sa sunod, daghang kaayong salamat. We love you all and God bless us all. Bye-bye.